Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 6:47. Balik na butag intro vlog ni para sa itong drama nga Swerteng Di Malasa mga ka-listeners nga inyong giatngan gyud. Pasensya kay nadugay gitag kuan sa sumpay ani nga drama mga ka-listeners. No? Pero ato gining paningkamutan. Ang una nag-comment si Simpron Mix Vlog. Abangan ko ang part 7 Lord. Salamat kayo no. Simpron Mix Vlog, salamat sa imong pagpaminaw no. Sa Swerteng Di Malasa niya si Adza Heart naman yung comment na minaw siya sa langit ka kilat ko nga si Melody Elevset na nagyud akong gipaabot nice kayo, salamat kayo Melody Elevset na sa mong paabot aning Swerteng Di Malasa, salamat kayo sa pagpaminaw niya si Maribabor Lods unsay title ato ng music with rap paghuman nimo og vlog Lods, thanks. Ninumdum ako no Maribabor ang title ato It's Only Worth It If You Work It no mo to title sa rap song no nga akong gi soundtrack sa drama nga sa part 1 sa Swerteng Di Malasa no sa part 1 ani na mo to ang title balik ko na kuno ang title sa rap song nga akong gi soundtrack it's only worth it if you work it no una siya ang title no. Salamat kayo Maribabor no sa imong pagpaminaw no sa mga drama niya si Jean Love Amat pagkalingaw ni nga drama Sir John Stofid katawag siya lingaw gid si Jean Love Amat, salamat kayo no. Si James Blas upat ka heart yung comment, salamat sa pagpaminaw niya si The Dimple Traveler present with emoji nga nagpahiyom, salamat kayo The Dimple Traveler. Si Gisa Montesino makahilak man sa sitwasyon Dulce mo gyud luoy no ang kuan ni Dulce yang sitwasyon na kuan ba napay ang mama nga iya jung gi amuma niya napapoy problema lain no maka kuan jud nga drama no maka subo na sa lingaw ning drama maka lingaw sa matulon anon si Mami Bisdak shout out from Saudi, salamat sa upload amping kanunay, salamat po nimo Mami Bisdak. Si Maris Riz, thank you Sir John, always naminaw imong mga drama, salamat kay Maris Riz no sa imong kanunay pagpaminaw na minaw sa kinsay akong pilion. Si Edwin Pancho, salamat boss dyan sa upload nindot drama, salamat kayo Edwin Pancho no sa pagpaminaw sa atong mga drama ang i-upload. Si John Ail Bilacastin, salamat sa pag-upload boss, amping per media boss, God bless you, salamat kay John Ail Bilacastin sa imong makanunayong pagpaminaw. Si Terry Mbok, nindot ang drama dol unta napay sumpay ani kamuta no nga masumpayan gyud nato ni mga drama nga inyong giatngan. Si Jocelyn Infante, salamat Lods nindot gyud nga drama with duha ka heart, salamat kay Jocelyn Infante sa kanunayong pagpaminaw nya. Si Princess Hernal part 7 idol, asa ni taman nga episode idol. Sa kong nauna mga mabuta og kuan ni part 8 siguro or part 9 naran ang duha no part 8 or part 9 di ko ka sure mga ka-listeners no kaya ako pa ning tarungon og kuan balanse sa pag-edit ani kaya ato man gitaas gud di ko ka sure og mabutag part 8 ani or part 9. Muna na atangin yung mga ka-listeners no kining drama nga atin sa akong pilion. Salamat kayo Princess Hernal. Si Ludi Mejias, tulo ka heart niyang comment no, salamat kay Ludi Mejias. Si Terry Mbok, makalagot po sa ang part 7 Lods. Yan namin yung reply ay part 7. O pang taka-upload sa part 7 no, nung nakapaminaw naging siguro siya kay lagot mo siya. Pero kaming pang part 7 ani Terry Mbok no. Si Lovelyn Pintuyan, duha ka heart niyang comment, salamat no. Nya si Jean Love Amat, makalingaw jud nga drama makawala sa kakapoy ug kalaay para namo mga OFW na sige og trabaho. Salamat kay Jean Love Amat sa ka listeners nga OFW, salamat no sa inyong makanunay pagpaminaw. Si The Dimple Traveler present na late lang, happy pista Tagbilaran City, salamat dyan, salamat po nimo The Dimple Traveler no. Human ang piyesta sa Tagbilaran no pag May 1 nya karon May 3 of pizza ron May 3 no
May train na rin mga ka-listeners. Si Edwin Pancho, boss, naglindot na jud. Naglindot na jud ni Amping, boss. Mao gyud Edwin Pancho, no? Salamat sa imong kanunay pagpaminaw, Edwin Pancho, no? Unya si Ib Pancho, maura ni siguro sila. Si Ib Pancho, thank you sa upload, boss, dyan. Kay lindot na baya ni siya. Maldita madrasta. Salamat kayo, Ib Pancho, no? Si Maricel, part 7 po. Panikamutan makapunta sa part 7, no? Hindi man gani unya or si ugma. Kay duha may itong upload ron katong mulimit ang ngiri o kini. Sorting di malasa. Unya si Ib Pancho. Paspas imong download, boss, dyan. Naka-upload na po og part 6. Salamat kay Ib Pancho, no? Panikamutan lang yun. Unya di na kumusa yun siya sa ang sumpay kay si Mapalaw ba, no? Panikamutan lang yun Ib Pancho, no? Salamat sa imong makanunayong pagpaminaw niya si Strawberry. Thank you, idol, sa pa yan Strawberry, no? Si Journey TV. Sir, maka-request ang drama katong karaang drama nga La Isla Blanca. Sinsa kay Journey TV, no? Kaya wala kita ng La Isla Blanca nga imong gi-request, no? Kung file no? Pasensya kayo. Yan si Aisal Kusaybi, salamat dyan sa kanunay. Nindot man ang frame sa likod nimo. Katong niagi. Ay poster, no? Nice bitaw sa tanawon. Salamat kayo Aisal Kusaybi, no? Si Strawberry, thank you sa pag-upload ug usab balag balik-balikon ako. Ganahan ko aning drama. Salamat kay Strawberry, no? Nindot ito ning drama, no? Ni balik ko tungod nimo. Si Aisal Kusaybi, salamat Alvin dyan sa kanunay. Nindot man. Kung balik na di ko basa ni. Sarap tudupit ang sumpay dali. Gisa Montesino. Excited na sa part 7, no? Ano yun? May kamutan na ito, maka-upload ng part 7. So, ayun na ako karon mga ka-listeners. So, maka-intro vlog tapos part 7, no? So, di ko ka-sure karon ma-upload na to. Maka-intro vlog, tingalit na karon. Pero basin ugma na ma-upload, no? I-try lang po na ako mga ka-listeners, no? Para kuan Japon. Malinaw po mong paminaw sa mga drama. Mga ito mga ka-listeners, nahuman akong basa yung mga comment, no? Katong way mga comment, shout out na ako to sa intro vlog na to sa kuan sa part 7 sa 15 kung piliin mga ka-listeners. Dito maglangan mga ka-listeners, paminawan niyo ang part 7 sa Swerteng Di Malasa. One touch and you got me stoned. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Swerteng Di Malasa. It's your world and I'm just... Good morning. Elise? Oh. Mahimo bang makiksulti ko nimo? Please? Mahimo ba, Elise? Isulti mong toyo. Nagdali ko. Elise, tabagi ko. Sigurado ka? Ako mo'y makatabang nimo kung unsa may imong problema? Mabdos ko. Si Miko ang amahan. Oh. Dili siya manubag na ako. Dili sa butabang sinang lose na ako. Ikaw ang gusto ni ng lose para ni Miko. Buwan ako mahibaw sa'yo kung buhaton. Elise, tabagi ko. Tabagi ko, Elise. I'm sorry, Ira. Pero wa ko'y katabang nimo. Wa ko'y labot nila ni Miko og sa iyang inahan. Nasayop ka ragduol na ako. Excuse me. Elise! Elise! I'm sorry, Miko. Ako lang isiguro nga dili ka gyud makapaduol kang Elise. Naniguro lang ko. Good. Very good, Elise. Finally,
Naging-partner kinagyod ako. Sa kana lang nga business, Dad. Parehas man og goal ang duha ka company. Og ako nakita nga mas kusog ni kon mag-merge. So from now on, dili na kay kamo-kamo ang magkompetensya. Kun dili, maghiusa na mo against Western companies. Excellent. Excellent idea. So, can we talk about the details? Mabdos ko. Si Miko ang amahan. Ang ako na lang executive assistant na ang makig-istorya ni mo, anak, Dad. Wa manggod ko sa kondisyon karon. I just dropped by to tell you the good news personally. Okay. Kanusa si mo, anhing? Karon dayong adlaw, Dad. Ako siyang tawagan karon dayon. Oh, nabalit lagi dayon ka, te. Abi na ko, mag-discuss pa mo ni Daddy. Kalit ka naglain ang akong lawas, Kod. Mupahuway sa ako. Okay, just call me ha when you need me. Thanks. Mao na disadvantage sa mga workaholics. Mukalit lang paglain ng lawas. Well, that won't happen to me. Maoday tingali ni ang nahitabo. Mabto si Ira, og dili manupag si Miko. Mao nga naghubog-hubog si Ira. And then, ni konsenter si Nanay Luz kang Miko. Mao nga wa na makaanto si Ira. Salbahe siya. Ikaw mo isalbahis, Miko. Dili duwaan ang mga babae nga human ni mo pahimusli. Ipadapli na lang. Og labaw ng sinalbahis ang dili pagtubag sa katungdanan. Sukad karon. Likaya na giti ka. Likaya na tamo. Unsa? Ginoo ko. Nga naman ka? Ambot lagi na Si Alex mismo wa magdahom nga. Muatras ang mga foreign investors. Pastilan. Pero umisaad siya na Gaday ko diya pasagdan. Miko, muduol ka tani Ilis. Ha? Uy, ayaw gyud ha? Di gyud pwede na Nganon di man. May mga negosyo man si Ilis gawas sa nasod. Nay, paminaw ha? Naningkamot ko nga madato aron pagpa-impress ni Ilis o siya nga man. Usaha mo na ko magpa-impress nila kung adto ra ko nila mga yugtabang. Di ay no. Mao na, nay. Ay, Sige lang, nay. Kaya ra lagi ni. Kayang-kaya. nga naman Di gyud. Wa gyud. Ay, ikapoy na lang kong tinuplok. Nay? Gano'n ka? Ako andong Miko. Dili ko kakontak. Ha? Isa may mong kontakon. Si Ilis unta. May number naman ko niya. Mao ba? Ikaw na ha? Huwag yung kamutuganan ko. Bebe, suway na kukontak. Basig, wala kay load, ha? Ha? Uy, ano mo pa-load man nga naamon tay wifi? Oo rin, no? Kalimot manoon ko. Bebe, asang iyang number, ha? Ikay tawag. Di gyud. Di magid makontak, nay. Suway ka ng text, nay. Adto pa man kung usang adlaw nagsigig text. Uy, wa mag-reply. Mao ba? Ngano ka sa? Wa ba ka madaot ang iyong cellphone? Kanang naay mo gawas nga no SIM for emergency calls only. Pero di sa doy. Mahalon ko na cellphone, Elis. Ngano ka sa?
Na di lagi ko mahimutang na ay. Murag na stress lagi kong kalit. Murag kasi aron ko nga dili. Usa ba? Wa man kong kasabot kong gibati na eh. Klaro bitaw. Nausa ka siya sa? Wa ka mas nuts ang iyang cellphone ay. Wa ka siya madisgrasya. Wa ka siya kidnapa. Uuso na naman kidnap ron. Abot nausa na ning panahon ay. Murag nang gawas naman yung mga kampon sa nautan. Miko, aduan na lang sa ila si Ilis. Mas maayo nang nakasiguro gyud ta unsay sitwasyon. Ha? Akong atuon? Adua lagi. Susiha. Adua dayon. Oh, Di ba? Nagplano ka nga imo siyang lukaton. Imo siyang bawion. Oh, buhatan na karon dayon. karon dayon gyud nay. Niam ko sa probinsya. Pues adua sa syudad. Larga dayon paingon sa syudad. Dayon ugma adua sa ila. Sige na. Go! Pero nay, wa pa ko kaandam sa kwarta. Ah, wa kay 5 million? Di ba mao man ay kantidad nga gihatag ni Mr. Julio nimo? Oo. Pero padakan man anak ko nay. Di naman ako naiuli ang iyang gihatag. Oh, dubli ha. Himo ang 10 million. Naam ka na, di ba nak? Oo. Pero di naman doble akong gusto nay. Oh, ihatag niya tanan nimong kwarta. Kasi mabili na to kung ako ihatag tanan. Bayot. Bahala kay. Basta kay para nako. Mauna ni ang panahon do nga imong bawion si Elis. Nahadlok ko nga may buhaton to si Ira para makuha ka lang. Unhe siya. Unhe. Kinahanglan nga makasal na mo si Elis samtang wa pa siya'y buhaton. Yes, ma'am. Ako nang buhaton, ma'am. Adto ka na magpermanente sa Singapore? Yes, Daddy. Akong ibalhin ang main office sa Pan Group of Companies sa Singapore. Uy, nga nugod di. Basta lang. Well, Kanusa ka man mugikan? Every now and then, magsige na kog travel to China and Singapore, Dad. Dili pa man sa di madali, God. Mga early next year pag yung tingali ko makasettle dito permanently. Okay. mas okay sad te. Magsige na sa kong adtong Singapore. Unya, makahangout na unya mi kanunay sa akong friend nga si Eric. Di ba, bago raman tong naminyo si Eric? Oh, bag-oras lagi kasal ni Amy. Ah, okay. Mas maayo nga adto ka na sa laing nasod magbase, Ilis. Aron wa na'y uk-uk ka magatugpa ni mo. Nga naman, Dad. Gitugpahan di kog ukok din ni Dad. Katugod si Miko. Oh, Ok si Miko. hay. Katungtuhan na ang akong ipasabot. Dad, di ba, gay na naman tiga, nga dili na maghisgot niya. Nga, dili na magunahon niya. Kaya the more lagi nga imo siyang hunahon-naon, the more nga imo siyang gibira pa dool nimo. Di mo kang patuo, Dad. Oh, Dad, mas nagunahon na pa man noon ka ni Miko kay ni ate. Dad, I mean, mas nagunahon na ka niya ba si ate? Wag yun. Excuse na ninyo ha. Mupahuway lang una ko kay stressed out kayo ko sa work karon. Excuse me. Oh, unsa na, Dad? Lagi nuktok lagi ka. ambot bitaw. Pero di magyud na ako kalikayan nga maghuna-huna niya. Makalagot magod kayo. Kaya di maginunta siya maabot sa tong kinabuhi kung wa ko pa siya dadali sa atong parimay. Mauna, imur sa itong saktanan, Dad. Jasper, Pero, seryoso bitaw ko, Dad. Kung dili ka gusto nga magkaatubang na sad mogbalik atong tawana, huwag tangan siya sa mong nahuna, Dad. Asap. Doon na lang ta. Ano kay ba kang doon lang tanay? Ha? Ang buot na kong isulti. Doon na lang ta. Nato, mungutan na unta ko kung doon na ba lang ta. Ah, O niyan, saman. Doon na lang ta.
Oh, doon lang ta. Medyo ikulbaan ako na eh. Badi ay kulba dia. Niya bitaw ko. Basta kay suportahin lang yun ko na eh, ha? O, siyempre. Niagog ko, ni Kuya gug ko nimo. O, Tora inang bay. Ha? Ano nakasiguro man ka nga ila tong bahay na eh? Ingon man ka nga, dako kaayo ilang bay. Dako kay na oh. Puro dagko ang mga bahay ng lugar na eh. Pero sakto ka. Nakatagaan ka. Mauna ang ilang bahay. Ni ano gyud ta? Naabakay tao. Mingaw man. Ibawaan bitaw ni Ron. Sige na, manaog ta na eh. Aw, kadiyot siya eh. Ansa man. Manudlay sa ko na eh, ha? Nga. Ikaw panudlay siya. Bali ay, nabungkag din akong buhok. Awa, good. Pero mas maya ng presentable sa tang matubang nila. Suman, huwag ko manima ho? Wala. Humot ra. Ako? Humot haplas. Tarong ko na. Humot ra bitaw. Sa lobby. Humot ra bitaw na eh. Sina, manaog na ta. Okay. Basta dad ha, mao na to. Ayaw na siya sige gunahuna. I-delete na siya. O sige. Ako na siyang i-delete sa kauna-una. Huwag tangon ko na sa kung alimpatakan hangtos-hangtong tong mikuha to. Tinud-agyo, dad. Dili kay sulti lang. Ayo lagi. Ako lang huwag tangon sa kung utok to tawanan. Akong kalimtan nga usa kay gayon niya na nagdakong tao nga ginganan og miko nini atong panibay. May delivery tingali si ate, dad. Ikulbaan ko, Jasper. Dad, ako sab. Tanaw na to ang CCTV. Tanawa, kisay. Wa may tao. Dad, di man ang kamera sa may gate imong gitanaw, dad. Nara sa gate, oo. Dad. Oh my goodness! Si Miko. Ganong ni aman ang tawanan. Sige magkagunahuna niya, dad. Naanagin nung una. Unya, dad, kuyog iyang inahan, oh. Ka-stupid panikita nga. Dad, dugay na may usig ingon ni mo, ha? Nga ayaw na sige hunahuna pa niya. Di ka mapatuo. Mura na nunog. In love kayo kaniya. Ay, kung ina na pagsulti, ha? Stupid ini. Unya, dad. Unsaom na to ron. Dili na to slablihan. As in, edad ma lang? Tingalig magabantay si ate. Ato ako. Ina nga dilis na welcome din eh. Pero dad, katong dito ta sa ila ba yung tagibada yun? Unya, gipakaong matag tinuwang manok na Bisaya. Oh. Kinumdum ba ka na, dad? Sige. Pasudla sila. Buset! Mayong hapon, si Rolyo. Jasper. Down, Jasper. Okay, sir, nagsugo ninyo. Ngamuan itin eh. Wa, sir. Amo ning kabuboton, sir. Ayaw na pagtingog usap, ha? Kining imong anak lang ang gusto na kong ikasulti. Nagasabot ka sa kong isulti? Tumag ako! Libog ko. Ingon ka kay ayaw tingog. Ingon bitaw ka, dad? Igo naman may sunod si nanay sa imong gisulti, sir. Ug ikaw, usay mo tuyo. Pwede, muling ko na ito, sir? Dili pwede. Okay, sige. Kadiyot siya, ha? Usay. Dawata, sir. Cheke. Cheke, nga balor og 50 milyones. Bugti sa imong anak. Kaniad to, imo kong gitawag og waay nahot. Pobreng uyamot. Pues, di na ko ingon anak karon. Bilyonaryo na ko. Ug tingali, musugot ka na nga mga asawa ko si mong anak.
Bisan pag musugot na si Daddy, dili mahitabo nga magpakasal ko nimo. Ilis! Oh, Ilis! Pasensya na, Nanay Luz. Pero nag-usik lang mo sa inyong panahon sa pag-anhi. Ugod sa tayo mong gisulti, Miko? Bilyonaryo ka na? Di ba struggling businessman ka man? nag-joke na bitaw ko. Pero mao ginay akong goal. Kamahimong bilyonaryo. Nagatawa magkuri mo, Miko. O nakadungog ka sa gisulti ni Iris. Dili may tabo nga magpakasal siya ni mo. O wala tingali rason nga magdugay pa mo. Pamauli mo subukid o kuha ng imong gipanghambog nga 50 milyon. Wa ko magkinala nini. Silsiyo ra ni para nako. Dihan lang na, sir. Bayad na sa 5 milyones nga imong gihatag nako. Daan na tubo. Tananay. Ilis! Tananay. Wow! Murag telenovela! You impress me, Elise. Excuse me, Dad. Oh, Elise? Pasag di siya, Dad. Pero tingali drama na to niya. No, Dad. Wa ka makakita siya mga mata samtang nakiksulti kang Miko. Kuwang na lang niya bugnoon si Miko, Dad. May kapungot sa iyang mga mata. Mao ba? Wa ko makabantay na. Pero maayo ni nga sinyalis. Murag, di na ko mabalaka nga magsurang-surang pa sa itong kinabuhi itong tawana. Angay kaghihapong mabalaka, Dad. Usa? Hangtod nga dili gyud nimo wagtangon sa mong utok katong tawhana, Dad. 100% padayon to siyang magsurang-surang nato. Mga kalimti na siya sa hingpit, Daddy. Kalimti na siya. Dili madihuing ang dagway ni Miko og naghilaksi ng luz samtang migawa sa gate nila ni Elise. Good. Very good. Mahitabo gid akong gusto mahitabo. O karon, ang ako na lang buhaton, mao ang pagpaning kamot nga makapaduol pagbalik kang Miko. Kung kinahanglan nga magpaulipon ko siyang inahan, then why not? Akong buhaton. Nanakay na sila silang sakyanan. Muunan ako. Samtang wa pa sila makabantay na ako. Ginoo ko, hinahinay sa pagpadagandang Miko. Ay, mura naman tagmulupad. Madisgrasya ganita, kalaki ka lang. Ay, pangitao nagkaparkingan. Padaplin una, tabi. Di pa gusto kong mamatay, ha? Di pa taong kong gusto. Pangita ka, padaplinan. Nahibaw ko, unsa kasakit karon ang imong gibati. Ako gani, gisakitan man. Wa ko magdahom nga ingon adto si Elise. Nabaghuan gyud ko sa iyang gipakita. Di man siya ingon adto. Nakalitan kay ko na eh. Pag-last na mong istorya, sweet pa ito siya. Pag ingong ganin ako niya nga, I love you, mikidlap pa gani ang iyang mga mata. Klaro na nga nalipay siya sa kong isulti. Unya karon, kapungot man ako nakita niya. Bitaw, natingagid ko. Maayo pa man kayo to siya dito sa ospital. Lagi? Suko o manggay siyang ira? Oh, Ngano ka na eh? si Ira.
niya si Ira. Waoy, basin ba? May kalabutan si Ira ini. Ha? Ngano gud day? Basta lang. Ako lang gibati nga murag may kalabutan gyud si Ira ini. Murag doon na gyud. Dako kay na og posibilidad. Buot-buot magkanay oy. Oh, Abi kay ato man gidisconnect si Ira. Imo mo sabday himo ang kontrabida. Ay sada na ni oy. Bad biya sada. nangako lang ba? Nay. Ang usa man gadi ka dinakpan. Taralon pa man sa hukmanan, una hukman. Pero si Ira, imo nang gisintensyahan. Ginoo ko. Ngano naman sa kanay? Dong, ang akong bag na biyaan sa ilang ilis. Usa? Uy, Tana, balik ko na to. ha? Ayaw naghahadi ha. Tana dayan ba? Tana. Ay, nato balik ka na eh. Palitan lang tigag laing bag. Oy, nayabag ka. Tuwa dito akong silpon. Tuwa dito akong pitaka nga tuwa ang akong ID sa senior citizen. Unya, vaccine card pag yan. O voter's ID. Unya na pag yun tong human. O uban pa. Hanapos tanan. Tuwa yung taon dito ang mga pictures sa ako mga K-pop idol. Nga ilag yung gipirmahan. Ay, masecure man to na to pag-usap na eh. Sagdi na lang ko to. Ay, dili. Di gyud po ide. Ako gitong kuhaon, no? Kundi ka musod, ako rin musod. Basta ka mabalik ta dito karon dayon. Dad, naunsa man ka? Wa man ka may mutang? Ay, naglagot ko sa kong kaugalingon. Nga naman, Dad? Bisa usaw na kong wagtang sa kong lahunap itong mga tawahan. Mura silang mga tuko na may pilit mag-ayo o gigid matangtang sa kong utok. Uy, delikado na, Dad. Magbalik-balik pag yun sila. Daan na, Dad. Nibalik na. Sila yung kana? Tanaw na sa dato sa CCTV. Tanawa. Sa cellphone na lang, Dad. Nakalimot man, Dad, nga pwede rin nato makita sa cellphone ang CCTV. Kadito, ha? Hey, Kadito, Dad. kabusit sa kong sila na, oy. Dad, sila yun. Ha? Haskang lugawa. Ganong namalik mo lang sila? Sige, balik ako nahuna nila. Kibarang tingali ko nila. Dad, atong pasudlon? Ganong namalik mo? Nabiyaan ako ang akong bag. Imong bag? Narao? Akong bag. Ops. Dili na mo. Kang ilis na. Huh? Unsa kang ilis? Ako man na. Kang ilis na. Ako man na, ako. Dad, di ba na kang ati, Dad? Kabati, anak? Oh. Bati na para ninyo. Pero, nindot na para nako. Kang ilis lagi na. Nakaila ko na baga. Sure ka, Dad? Oh, sure ko. Gisaway ko bitaw na pagkakita na ko na. Pero, designer bag ba na ko na? Dad, tanaw na ko, Dad. Dili man na designer bag, Dad. Hoy, Sir Julio. Diin taong kumubalik din hino kung dili na ako ang bag. Tanawang sudan na, Sir. Makita nimo kung kang ilis ba na o dili. Sir, di sad mubagi kung anas ilis oy. Pero aron gid magkasiguro ka, buhata ang giingon ni nanay. Tanawa ang sod. Bitaw. Kung di ka mo ikap, ako lang yung buhat, sir. Dila, sir. Niyang cellphone ni nanay, oh. Kang ilis ni? Niya pa. Pitaka ng nanay, oh. Niya sa nang yang senior citizen ID. Kang ilis, ni? Sakto na. Nito na mi nga imo ng bag. Kuhaan na. Oh, sige. Pamahawa na mo mga uyamot. Uyamot na gano'y gihapon yung pagtanaw na mo, sir, no? Oh, kay bisag maputos pa mo sa mulawan, uyamot na gihapon mo sa kupananaw. Timanaan ko yung mong gisulti, sir. Timan eh. Oh, ako nagtimanaan. Tananay. Maglakaw na mo. O ayaw na mo pamalik, ha?
Unsa tong imong gisulti? Uyamot me? Oo, mga uyamot mo. Okay ra nga uyamot me. Kay di man mi parehas ni mga dato tuod kaayo. Pero, bahog ilok. Usa! Adi ba? Dad, baho tuod mong ilok. Adi ba? Giluod lang ko. Dato! Pero wa kapalit bisag tawas para sa iyang ilok. Tanami ko. May kay gikabuhi na kong sugod dire. Tana-tana. Ako sunday. Kabuhi na ko. Dali na. Dato! Pero, bagilok! Dad, man nga ni maho man ka, Dad. Wa ka makapamutang og deodorant? Nalimot na tingali ko. Buset! Naimuot ka ba ya? Ako, giluod pa. Naimot ko nagtanaw sa dagway ni Sir Julio Nay. Dili madruing iyang dagway. Pag ingon ni mo nga, baho iyang ilok. Makaluyag katawa. Kahilak man ko nay. Pero, gano'n ka to siya no nga, niingon man nga, bag ni Ilis, kanang imong bag? Ala, katutingali da itong ni Adtukos ila nga gitaguan kong Ilis. Nay? Kuan. Amo na, naglibog ko miko. Bitaw, magkalibog. Murag imposible noong ta nga maaan nga king Ilis ng imong bag. Di na mao. Ha? Naglibog ko, mutugan ba ko nimo or dili? Saan sa man ay? Wa naman tingali rason nga ako paning itago nimo dong. Sultihan lang tika ay. Bahin sa unsa man nay? So, naligo na lang kag-usab, Dad. Gibalik-balik yun ako pamutang og deodorant para sigurado. Sa sunod, ayaw ginagkalimti, ha? Kay peligro ko na to kas gawas matimingan. Labi na kung may meeting ka. Ambot sa bitaw kung nga ano to ganiha ay. Nalimot pag ko. Gibarang yun lagi tingali ko itong duha. Kaya nga nung sila naman lang ang nias kong nahuna. O di na hinuog ko makarona sa lain ng mga importanteng butang. Basta, Dad, ha? Giwarningan natin ka, ha? Ayaw na sila hunaw na, Dad. Kung di ka gusto nga, imo pa silang ikasugat magbalik. Maurag yun na. Bitaw, Dad. Nakahimo man gani ko. Ikaw na hinuiwa. Lagkawa, gini mo na yun. Maisab gina ikang mo acting. Yawa magyug ko magduda ninyo ni Ilis. Unya da ito, inyo nang sinabutan ang iyang pag-adtos Korea. Hagbay ra din mong nagkinuntakay. Wa pa tong biyahe na to. Oh, Mo rin to ganina, pagpaingon na to sa ila. E sigurado yung ka sa igyanan. O sigurado ka sa bahay, kay mao di ay. Nag-adto ka na di ay. no na. May laki sa guday ka ray. Aw, mayong babae di ay. Di sa guday ka ang ibaliwa lang. Uy, ako pa. Gutom ko na ay. Hapit sa tagkadanan. Dong mamauli na lang ta. To apa man tay sobras atong pamahaw. Ato nang tong initon. Hey, naglain akong tiyan. Sige. Mamauli lang ta. Ang naman karon pa sila nakauli. Ang importante, naabot na sila. Unya na lang kumuan akong mungit-ngit na. Kanang di na sila makabalibad na ako. Base sa imurog itong anak ko nay. Klaro na kayo. Nga dako gyud lagi kog chance ni Ilis. Gamay lang gyud ito'y kuwang nga
magkasinabot gili unta mi. Mao gani na nga natingagid kay ko sa iyang gipakita niya ganina. Wag ko magdahom ah. Halos di ko siya mutan-aw na ko dong. Murabag, kalit lang kong nibati para niya. Burag na ay dili normal ini nila. Mao bitaw na akong giingon. Pero di ko gusto mo to nga may kalabutan si Ira nay. Posible pa nga nalain lang si Ilis nga ako siyang gilukat. Basin mao to nay. Nalain siya to. Murabag sa iyang paminaw o sa kabutang nga giprenda o niya gilukat. Murabag may kantidad gidi ay nga kwarta ang iyang pagkatao. Nya? Nganong apil man ko di ay be? Ngano ko, apil man? Analain sa tingali siya ni mo nay. Kaya wa ka makatambag na ako. Ay, posible sad. Oh, wala. Si Ilis tingali nay. Si Ilis. Miko? Ira? Ganong niya ka? Miko, pwede mang musod? Gikan pa ko sa atong probinsya. Wa ko'y kasakaan din eh. Mag-hotel day ka. Miko, palihog lang. Pasensya na. Pero di ko magkapadayon ni mo. Miko, maluoy ka na ko. Pasudlalasad ko ba? Padayon na lang ko. Ayaw pa mugos? Ay, Miko! Kensay! Oy! Nang Luz, maluoy ka nang, Bi. Padayon na lang una ko karong gabi ilang yun nang. Gikan pa ko sa probinsya nang. O ba na lang ko mangitag kasakaan ka ng hayag na. Miko! Dili nay. Sa'yo pa oh. O dili ni siya ihas ka probinsyana. Naidagang hotel nga. Iyang katsikinan karon. Miko, di ka maluoy na ako. Grabe naman sad ka. Miko! Maluoy ka niya, nay? Nay, hinumdumi. Nga hapit ka mamatay tungod niya. Nang Luz. Ayaw gamitas nanay, Ira. Lakaw na. Itok mo tabaga kung di ka mo pahawa. Ay, lakaw na lang, Ira. Aron wa na'y gubot. Lakaw na lang. Sa'yo pa man sa di ito, no? Alas 7 pa lang hapit sa gabi eh. Lakaw na lang. Animal ka, Miko. Pero asa ka raman unya. Magkinahanglan ka hapon ako. Ang imong inahan, Sinang Luz. Siya ang akong kamiton. Dali rang maluoy, Sinang Luz. Dali ra kaayo siya mauto-uto. Ikaw na nag-ingon na nga nagduda ka ni Ira. Unya, ikaw. Dali na kay kang natandog niya. Ay, luoy man sad god. Gikan pagod sa probinsya, unya, wa gyud nato pasak-a dinhi. Eh, tinuod yung kahanggigan pa sa probinsya. O pag nahibawig, pila na si kaadlaw din eh. Sa ato pa namakak siya. Di ba na posible na eh? Pero... Ikaw rin gaingon, kakontrabida siya na eh. Mao nga ayaw pa da. Sa bisan unsay iyang isulti. Bitaw, no? Sa mga drama o salida ra ba, usahay mo lampos ang mga kontrabida. Kay may mga tao nga nagpalibot sa bida nga mga tanga. Mao yun na eh. Mao nga ikaw, ayaw gyud pagpakatanga ha? Ayaw pa da ni Ira. Kay basin giaktingan na ka. Pero... Oh, nganong naanam si Pero? Pananglit, wag yun di ay siya, wag yun di ito siya mo acting. Pananglit, tinud-anay yun di ay ang iya ha. Sige. Atong ibutang nga wa siya ma-acting. Maurag gihapon eh. Ayaw pa da. Example ha? Example. Kato iyang gibuhat karon. Bisan tinuod pa nga gikan gyud siya sa probinsya. Ug nganong di man siya modiretso ato sa hotel. May kwarta gud siya. Ug usap sad dili siya ignorante. Mausad. Mianhi siya kay doon na siya tuyo nako. Gusto gid siyang mudutnot nako. Prangkahin lang, Miko. Wa ba gyud ka makahilabot ni Ira?
Murag nangutana naman ka na ko ini, nay. Wa lagi gyud tawag ko manghilabot niya. Kadaghan naman na siya sigpanghagit ako. Kitawag pag ko bayot. Pero wag gyud ko magpadanay, oy. Ako lang gisiguro ba? Mao bitong gadumo to siya nako. Gawa gyud na hitabo namo. Sigurista mo sa gugunay. Og di ko tigpahimos og babae. Gusto ko ang ako ra gyud niyang asawa nga akong hilabtan. Very good. Yes. Salamat sa Diyos nga ingon ni anak kabuotan akong anak. Hindi na mag-iskot na eh. Si Elise, nay. Si Elise ang atupukusan. Akong tukion nga nung nausab siya. Dalion na nako ang pag-process sa anging i-process. Kinahanglan nga masettle na ang tanan aron makalarga nako. Ug wa ni mga taong magsamok-samok nako. Sakto te. O kung doon na kay gustong ipabuhat na ako te aron mas modali pa ang tanan, just tell me. Oh, really? Yeah! Para lang makatabang ko nimo. Pag-una da. Wasad kayo'y kisa akong mga friends karon te. Medyo, boring akong life ron. Okay, sige. Tagaan di kag trabaho. Dad, kapuya di ada dre. Perti yung kapuya. Stupid. Patuga-tuga ka o yan, di mo kaya. Kaya man, Dad. Kapoy lang. My goodness. Pangitaog-taog nga mo buhat na para ni mo. O di ba, sultihisilis nga mo atras ka. Di ko, Dad. Di ko gusto maawawan ni ate. Pues lain tao pabuhata para ni mo. Ug kinsa man, Dad? Ayaw ko pangutan na, Jasper. Ayaw na po niya ang kalabat sa kong utok. Daghan sa kong giatiman karon ng problema sa opisina. Hey! Jasper? Hey! Jasper, mangutan na lang ko kung asang office ni Ate Elise ni mo. Makigsulti unta ko niya. Wa man mag-office din si ate. Si Daddy ra ang naarin hi. May laing kumpanya si ate. Mahimo bang imo konsultian asa? Wait. Di ka ba na busy sa inyong business ni Miko? Ikaw na lagi. Nag-split na ni Miko. Dili na may partners kay iyan akong gi-kick out. Oh! Really? Murag timing ni Dad. Murag ikaw ang tao nga akong gikinahanglan. Ha? Dali. Sunod ako. Asa naman ang akong mga gipatrabaho nimo, Jasper? Abi ko kaya ra nimo? Chill lang, my dear sister. On the way na sa mong office ang akong personal secretary para sa mga papers nga imong pirmahan. Wow ha? May personal secretary ka na di ay? Interesting. Siyempre! Siya na tingali ni. Sige. Come in. Good morning. Oh, Ira? Mapasalamatan lang kaayo ko nga gikuha ko ni Jasper. Sa tinuod lang, pwede man ko musugod og bag-ong business, pero sa akong situation karon nga blanco pa kaayo ko. O ako kay baon sa akong pagsugod. Nakinahanglan ko mga tao nga makaguide nako. Aron dili na ko mada ang akong personal problem sa akong career. Frankly speaking, wag gyud ko malipay ini hitabua, Ira. Dili na gyud ako gusto pang makig-connect bisan sa mga tao nga may connection kang Miko. Nakasabot ko. Pero hinaot nga makasabot ka sab nako. Pasensya gid kaayo nga nagsamok-samok ko nimo. Pero sa tinuod lang, o asad ko mag-expect na moabot nga opportunity nako nga offeran ko ni Jasper og trabaho. Dako kay ning tabang nako emotionally. Okay.
Pero ayaw pag-expect nga mutabang ko nimo sa personal nimong problema. Look, Ira. Akong gibuhat ang tanan nga dili na ko makaget in touch pa kang Miko, okay? So please lang. Ayaw na ko gi-appeal sa inyong problema. Okay? I'm too busy for that stuff. Okay. Okay, Elise. Pasensya na. Pasensya, cute. Okay. You may leave now. Ako nang tawagan si Jasper after ma-review ni nako ang mga papers. Okay. Og palihog lang. Ayaw nagpakita nako. Og nanong dili man kuno ko masukot nimo, ha? Of all people, katupag yung babayhan ang imong gisugo pag adto nako. In the first place, Jasper, nganong imo man in town siyang gihire? Are you crazy? Ate, emergency man good. Nagniid kong taong makabuhat sa dili na ko mabuhat. Og, asa pang imong mga gipabuhat nako. Na timing nga, dito siya. Unya, available di ay siya. So, mauna to. Press. First and last time ni nga i-appeal ti ka sa kong trabaho. Ate, gusto lang ko nga ma-impress ka nako. Press, wa ko ma-impress, Jasper. Oh, yan ang mong duha. Kung sa'y problema nito. Thank God. Wa na ko sa Pilipinas. Bisan og 1 week lang akong pagstay din sa Japan. At least na-relieve na ko. Naibanan ang labad sa o. Maptus ko. Si Miko nga man. Og dili siya manupag na ko. Ano pa magbalik-balik pag sa akong una-una, uy. Dili na ko gusto mag-una-una pa nila. Dili na. Pwede mo join, kabayan? Oh. Pagkalibongin si mong pananaw, Ilis. Di na kinanglan nga. Balik-balikon pa ni Mog. Kipat-kipat ng imong mga mata. Ako ni, si Miko. Pero, nganong... Maragingon nga, if there's a will, there's a way. Huwag mo siya nagingon nga, ang gugma murag tubig, mangitag yung kagianan, paingon sa angay niyang adtuan. Giyon sa man mo pagkaibaw nga ni ako. Kisa may nisulti ni mo, ha? Secret. Okay. Fine. Kung giyon sa man mo pagkahibaw nga ni ako, wa na ko'y labot. Pero wa ko'y higayon nga magigatubang pagdugay ni mo. Excuse me. Oh! Ay! Lino! Oh my God! Oh my God! Ayaw ka, Ilis. Di akong manalipod ni mo. Sabak diha, uy! Unsa man nimo pagpanalipod na ko nga linog man eh. Pahunongon nimong linog. Ah, sige, pahunongan dayon, be. Lino! Stop! Oh. Nihunong? Oh, ha? Ni-stop ang linog. May patungo na ko. Timing sada. Pero, nakulbaan ba ko ganina? Abi na kong magdugay. Pero ang mga hapon, wa man kay maratol. Anad naman guna sila. Sa ako na ibawaan, doon ay 1,500 kalinog every year ang Japan. Kuyawa rin siya. Mao nga, murag ordinary na lang nila ang linog. Kay naanad naman sila. Pero kita nga wa maanad, maratol ko dayon. Pero, dako kay nagpapasalamat nga nilinog. Naunsa ka diha? Nagpasalamat ka nga naglinog? Oo. Kay kung wa pa mo linog, ganina naman kang ni-walk out. Oh, Tungod sa linog, wa ka mo dayon pag-walk out. Ug niya paghapon, uban ako. Ug padayon nga nagkupot sa akong bukton. Ha? Bohi man dayon? Miko! Sa... Murag kusog-kusog na niya. Pero kalma na, ha? Sunod na nato ang gibuhat ng mga hapon. Wala kayo sila na nato. Miko, pauno nga ang linog, please! Pauno nga!
Okay ka na? Oo. Mura lagi, di lagi. Sa tinuod lang, dili kayo ko okay, Miko. Dili kalikayan nga mabalaka ko nga tingalig mo kalit na sa glinog. Ay, kabala ka. Naarabitaw ko. Hoy, di ka pwedeng i-hold, no? Ay, gabi na, uy. Ato na si mag-stayan ka, oh. Asa man di ka nag-stay? Tupad naman nag-room. Ha? Naraman sa ining hotel nag-stay. Oh, Mao nga, dali na kayo kung magkaanini mo, kung makinanglan ka. sa ato pa. Imo giday kong gistok? Oh. Pero ayaw kalagot. Kay kunwa pa ko. Naunsa na ka. Don't deny, don't tell a lie. Oh, di ko mo deny, ana. Og, salamat. Way sa pa yan. Sige na. Tiwasan na ng imong kape aron magawas na ka. Naaraman day diha ang imong kwartos tupad. Pagkawaso na gyud ko nimo. Of course, no? Niyag bulinog na sad. Uy, simbak ko, uy. Uy, di ba yata katagaan? Basta. Anihalan dayon ko kung mulinog og balik. Simbak ko. Sige. Good night. Damguha ko, ha? Oh. Kay damguhon sa tiga. Good night. Damguha ko, ha? Tuyoon yung tam ko. Pwede ba good na? Siyapag. Pero, husto siya. Nga kunwa pa siya kanina paglinog. Naunsa na kaha ko. Huwag yung kuma-ready atong kitapua. Bisag nahibaw naman unta ko nga kanunay maglinog tinis Japan. Pero huwag yung ko mag-expect ato. Og tingali kunwa pa siya. Naratol lagit ko pag-ayo. Labi pa nga kaduha pag inilinog. Og mas kusog-kusog ang ikaduha. Dili na ko ikadinay nga ni-feel ko kanina nga protected ko tungod niya. Dili na ko ikadinay. Kano sa lang siya nilarga nang? Adong sang adlaw. Asa man si Davidas Japan nang? Ngano, muapas ka? Nang? Ira, sa tinuod lang ha. Naluoy baya ko nimo. Bisan kung dako kay kagsa nako, naluoy lang gihapon ko nimo karon. Pero tambag lang ning ako nimo ha. Ayaw ipamugos ang imong kaugalingon ngadto ni Miko. Kita ang mga babae, dili taangay mamugos og lalaki. Kay kita ra gihapon ang luoy sa katapusan. Bisan mabdus ko nang? Oh, Di lang gihapon ko angay mamugos? unsa? Mabdos ka? O nang? Pagtarong gani ira. Tinunang akong gisulti ng Luz. Wala na ko musulti ini kaya ako nagisiguro. Ipakita na ko ni mong resulta sa akong pagpa-check up, ha? Kung mabdos ka, kinsa may amahan? Nang, kinahanglan pa ba ng ipangutana? Oh? Muanhiga ko ni mo karon kung lain pang tao ang amahan ini. Siyempre si Miko, nang. Kinuo ko? Taon-taon naman kong nagduda, nang. Pero waran ako seryoso ka. Pero karon, confirmed na gyud. O kinahanglan nga manubagit si Miko ini. Kauwa ko muna ko kung tiyan nga way mo angkon. Alabinig ako mga ginikanan. Luoy kayo sila. Ira, pauli lang una sa inyo ha. Makiksulti ko ni Miko ini. Pero pabaminaw sa akong tambag ha. Ayaw pag-apas niya. Paabot lang. Kaya ko mismo dili ko mo konsinter kung magbinuang ang akong anak.
Salamat nang, Luz. Salamat nang. Sige na, pauli na sa inyo. Og ayaw hagoa ang imong kaugalingon. Sige na. Usa? Niyabag siya? Nagdagyod siya og resulta sa doktor. Mabdos gyud siya. Kung mao na, dili ako'y amahan na. Huwag yun kung manghilabot na niya. Butbuot sa na siya na. Kuandong ka nang pauli dayon diri oy. Pag-atubang mo. Hasula sa na ng bayhana, oy. Hasula gyud! Asa naman to si Miko? Ingon siya. Daan na siya din sa labi nagpaabot na ako. Okay, mupaulit ako nanay. Hasula gyud na ng ira, oy. Sa muka gyud na niya, oy. Mabdos ko. Si Miko ang amahan. Nganong nalimot man di ituod ko niya. Dili naman gidayon taanging mo entertain pa ko ining Miko. Blessing in disguise nga natunggan ako siya karon. Wa pa siya makakita na ako. Mudali ko gawas. Ilis! Nakitaan ko da. Ay! Huwag ko magkabantay di mo da. Nanawag mong si nanay. Miko, dili na ko makuyog yung magsoroy. Ha? O kung ako pa nimo, dili ka na mo soroy pa. Panghipos na dayon si mong mga gamit og balik na sa Pilipinas. At di man na si Ira og ang inyong umaabot nga anak. Ha? Okay. Sultihan na lang tika. Daan akong nahibaw sa iyang sitwasyon. Mao nga ayaw na pagsigig sunod-sunod na ako, okay? I-focus na lang imong attention kang Ira og sa inyong umaabot nga anak. Goodbye. Oh, Ilis! Ilis! Oh. Oh. Men in Black. Let's go. Kinsa mo ito mga tawana? Nagkikuyugan ni Ilis. Kinsa mo ito sila? Dad, kakalat ko ining desisyon ni ate. Mao gani, nakulat gani ko. Pero naliper sad ko. Mao gani akong gipanganduy-dugay na. Nga mahimo na kong kabahin sa pang-group of companies. Pero gihikaw gini ni ate ni Murako. Pero karon, wala ko damha nga mauna ni iyang itawag na ko. Unsa may nagkaon ni ate? Bahala na ko sa iyang nakaon, Jasper. Ang importante nga iya nang gihatag nako ang dugay na nako gipangandoy. Come in. Sir? Ikaw? Oh, ako sir. O kinsa nagpaalhin mo? Ha? Kinsa? Ikaw sir. Ingon magang kamin. Oh, bitaw dad. Imo man gipasud. Ngano imo basta yung gipasud? Gawas! Gawas ang balik! Sir, nagpahibaw lang kong gikidnap si Ilis sa Japan. Unsa? Napas mo kami ko. Unsa gigidnap? Bago ra gani nalawag si ate namo. Bagparehas lang nagkasulti ni daddy. Ha? Tawagin si ate mo, Jasper. Dali ah. Yan ang video call, ha? Aron makakita ni kirahan. Okay, dad. Pero sir, nakakita gyud ko nga may mga men in black nga mipasakay niya sa usa ka itumsad nga van. Alis pa sir. Wala na ko ma-picture itong sa nervyos. Yan ang nakayagol ka wala kikita. Gipugos siya? Mikiskisi siya? Wa. So wag kikidnap. Ate, doon na mo ginibalita na mo, nagkidnap kuno ka. Ako makita ha? Oh. Oh. Unsa? Unsa kikidnap ba? Oh, Mauna siya re. Gikidnap kuno ka diha sa Japan. Nakakita kuno siya. Oh. Oh, usa na. Nakakita ka na? Oh. Silis. Ha, gikidnap na. Taman. inyo lagi kong gilangan-langan.
Busy kayo ko karon, so please lang. Ayoko ninyo kasula sa mga tao nga dili importante. Okay, ate. Sorry na. Bye-bye. Oh, unsa na? Wow, ha? Dito ka sa DI sa Japan. Aron mahibaw kami ko. Katong men in black kay mong gingon, mga bodyguard to niles. Bisan asa siyang nasura mo adto, naara ang iyang mga bodyguard sa palibot. O magpaduulan sila kay Ilis kung iyang imando. Oh, pwede na ka mo gawas. Nakaiba na kadako na kong oras na mo. Sibat na. Chupi! Mana ko mo pa ulit sa probinsya na eh. Ikapoy po ko sa biyahe. Sige. Kikapoy tuod ka imong tingog ko. Murag ka gikan ng nangarsag bugat. Sige na ya. Dili ta magdugay istorya. Mupawais ako. Okay, sige. Amping. Bye-bye. Bye, Nay. Iyan itong mga bodyguard. Ug usarahi ipasabot. Nganong nito nga to sila. Gusto niya ipahibaw na ako. Gadi na ko pwede mo dool niya. Ay, may pagwala tumuman ng linog na. Tag-uban pa tami. May pag nahugno ng itong building na himutangan sa coffee shop. Kunya na tanggong mi. Gwa pa mariskyo. May pauta to. Aron mag-uban paghihapon tami. May paunta. Kaon na ang kamuti. Kay labo ka ina. Bago nang ani. Luto naman si kainin na yun eh. Iyan yung paborito. Kaya numdum lang sa noong ko niya. Na, besan pagway kamote. Di manggid mahitabo nga malimtan nato siya. Gusto ka na eh. Labi pang naibaw siya bahin na ng mabdos-mabdos issue ni Ira. Unsa? Unay. Ug mas una pa siyang nahibaw kay nato. Muna ako nasabtan. Kinuo ko. Maudi ay ka ni hinungdan sa iyang pagkausap. Maugid tingali na nay. Kinsa mo sayang nahibawan? O may lain pa. Ang nagmugnain eh. May misulti niya. Si Ira? Buot ipasabot. Miadto si Ira niya o misugilon ini? Maugid tingali. Maugid na. Uy, kaya bagba di ayan ng Ira ha? Aw, di ba nung na siya iyabag na eh. Kinindot man sila sa tingog. In fairness lang. Tungeng, yabag og otok ako ipasabot dong. Otrosad kang yabag. Nag-joke rabi daw ko na eh. Basin pagbukal man ni akong utok kay sa tinuod lang. Galagot tabi akong maayo. Ay, unyan sa man mo ato ka sila? O magkita lang mo? Aron ba magkasulti mong tarong? Kay mo barog mangyud siyang ikay amahan sa iyang gimabdos. Lubagon ko noon ng liog niya noon. Pataka lang na siyang pamasangil na. Dakdakig ba to? Anugot taong pasangilan ko niya. Maog yun. Maayo. Oh. Na, Ay, speaking. wa palibak ang salabahis ay. Miko ha? Miko, ayaw pa das imong gibati ha? Ayaw ba ya gyud? Miko patuo ha? Patuo ba ya gyud? Pasangil lang ko na eh. Manang may bao siyang wa ko malipay ining iyong gibuhat. Sa kadere, Ira! Miko, paminaw na ako. Miko? Abot na lagi ka. Miko, Wow, ha? Nasurpresa pa ka, ha? Wa man ko ni Agi sa karsada, maong wa ko makabantay si mong sakyanan. Sa likod magod ko ni Agi. Gikan magod ko ilang tiya Cecil. Ah, mauban. lingkod ira. Aron magkasulti mong maayon ni Miko. Nya pag-istorya mong tarong ha? Oh, kamuti di ayo, bago nagluto. Salamat ng Luz. Ko, biyaan taon na mo. Miko, Hoy. Ano sa ganay ba ang nagmabdos ka? Bagalan ko. Ano sa kanay ba ang mabdos ka? ato lang pagmartes. Kadto lang ni Aging Martes. Tulog ka adlaw gikan karon.
Sigurado ka? Oo, lagi. Na may pizza sa result sa pagpa-check up na ako. Okay. Pero, Miko, dugay na ako nagduda. Wala din ko musulti ni mo kay dili pa man ko sigurado. Kisa may amahan, ana. Unsa ko na pagutan na ha? Siyempre, ikaw. Talain ko di mo. Unsa ba di pagtuon mo na ako? Okay. Kung ako'y amahan, ana, giyon sa magpakahitabo, Kano saan na mahitabo nga may nahitabo na to? Ibig sabihin, saan na kukukay ang akong utok? Wa magyug ko'y mahinumduman. Sultihi ko kanos ana na hitabo. Diin, og unsay detalye. Kuan, sa katuganing nahubog ta dito sa kuan. Sa kuan? Bagkakuna gini mo Kung maghimo naman ang kag-istorya kumpleto ha. May lugar, may pizza, may oras, og may detalye. Dili kay mabaw pagkagunahuna o sa'y tubag. Walagi ko mamakak, Miko. Stress na magod ko karon mong nagkabuang na ko. Mao ba? Ako pa ni mo no? Mutukan lang gas tinuod. Tinuod ang akong gisulti. Di ko mutuo ni mo Sa sinugdanan palang namakak ka na. Ingon ka, karon lang miaging Martes ka nahibaw nga mabdos ka. Tungod kay mo ni tinuod. Pero anong misulti magang ilis nga mabdos ka at pang miaging buwan? Ha? Tubag! Tungod kay nagduda na lagi ko ato. Nagduda ka pa, pero imo nagisiguro nga ito niya. Ayaw kong hilaki-laki, Ira. Tara! Asa man ta? Asa man ko ni mo dada? Sa ospital sa lungsod. Ipasusit ka kung tinuod bang mabdos ka. Nanong nang luspad man ka? Naman ko kayo result. Nagpa-check up na ako sa syudad. Di ko uplok, mas taas ka grado na ko, pero di ko uplok. Nay! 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 Naluman! Nay! Palagi! Nanoy, Miko! Nang giharos ko ni Biko, nang. Stress na kayo ko, nang. Miko! Unsa ba yung gibuhat? Hindi gibuhat, Nay. Gitawag ti ka, kay gusto ko mukuyog ka. Magatutar sa ospital. Ato ni siya ipa-check up. Human na lagi ko pa-check up. Di ba, nang? Nakakita man ka sa result. Gipakita magiti ka, nang. Hindi man sa tingali daotan kung ipa-check up kapag usap ka. Tana! Dili ko! Kung dili mo mo ang kunin, bata ang bahala mo! Gabaan na mo! Ay, sabaw! Miko, buhis niya! Miko! Miko! Miko, sa pagisakitan ko! Miko! Miko, buhin daw na! Kamay pa'y gabaan, ha? Kamay pa'y gabaan ni mo? Oo! Tungkol kayo kisalikuin yung dugo! Usa? Pamatod Pamatod nga tinuod ang imong ipanulti. Ayaw kahadlok nga ipatsikat kag laing doktor. Ira, kung wa ka mamakak, day, di ka man ang kay. Mas maayo gani nga magpa-check up kapag usab, aron pag matuod nga wa ka mamakak. Wala lagi kinahanglan. Kung dili marugan ni Miko yung tulubagon ako, was bahala siya. Pero mukiha ko. Mas maayo. Mas maayo mukiha ka. Aron makita gid unsay tinuod. Nagkurat ka man gud. Sige kiha. Kuyugan ba't kag file og kaso? Batog na ko. Tara na, kuyugan ka na. Mag-uwi kasing-kasing! Hoy, asigay! Hoy! Tanawa ra? Kita ka nay? Klaro king namakak. Pastila, no? Askag na makak yun siya. Klaro itong namakak nay? Nga doon madlok siyang magpa-check up.
Hulga-hulga pa siya mukiha. Nya dihang akong gihagad, nilikay na. Baka akong yun. Panghasol ra gyud di ay ning iya. Ha? Maugin anay. Panghasol na mo na Ilis. Iyang gisiguro nga di na mutagad si Ilis nago. Salbahi sa bayhana, oy. O aron tingali imong mapasagdan ang imong negosyo. Kay sigurado man nga hasol gyud ang imong panghuna-huna. Pues akong ipamatuod yan ay. Nga di siya magkaguba nago. Di gani siya magkatarog nago. Maningkamot ko ba yun ay? Maningkamot ko nga mulambo pa pag-ayo ang akong mga negosyo. Ug labaw sa tanan, maningkamot ko na magkuha na ko pagbalik si Ilis. Nalipay ko nga nagtinarong ka na gyud, Jasper. Og wa na nimo pasagdi si Daddy. Nag-lead man sa daddy na ako. Gawas pasad. Kadaghanan sa akong mga barkada, busy na sa sila mga negosyo. Mo to nga, di-decide ko, nga tabangan na just dad. Great! Tuod ite. Nahibaw ka ba kinsay bagong competitor ni dad karon sa expert industry? Kinsa man? Si Miko. Oh, Og according sa among spy, nagkadako na karon ang iyang mga negosyo. Hinihini na sad siya nga nagtukod og iyang business empire. mao ba? Pero, for sure, igo na siya mugukod ni daddy. Kung, intensyon magalin niya nga mugukod. Pero dili mahitabo ate, nga iya ning maapsan or malabwan ba hinuon. Kibaw ka ate, nagplano na sa kong mga paagi nga ibagsak ng tawhana. May pangutana di ay ko, Jasper. Unsa man? Nagtrabaho pa nimo si Ira? Wa naman. Temporary naman to iyang pagtrabaho nako. Oh, nga naman. Wa na ba siya magpakita nimo? Wa naman. Ah, Nga na dito. wa lang. Nahinumdum lang ko niya. Nagisgot manggutan ni Miko. Pero, you know what? Okay ba mo trabaho si Ira? O tingali kung magkita migbalik, pwede nga ako siyang oferan ng trabaho. Mabdus ko. Si Miko ang amahan. Tingali, dako na sektiyan karong mga panahon na. Nasettle na ka sila ni Miko. Nagpakasal na ka sila. Hoy, ate. Oh, may gisulti ka? Wa, pero nihilom ka man gud. Anything wrong? Wa. May nahinumduman lang ko. Sa trabaho. Dili na ko makato nimo sa airport ha. May atimanon pa di ko. No worries. Talipay lang ko din nga nakaduaw ko nimo din sa China. Hopefully, sa akong pagbalik, kuyog na ako sa dad. Tuod di ay. Kumusta naman ang life ni Dad karon? Wa na lagi ko makadungog nga nangita siya partner in life. Unsa man? Nihunong na siya? Maglisod siya kita, te. Taas kayong standard, amahana. Gusto niya nga, may pagka-K-pop idol ang mga babae nga iyang himuon nga atong stepmother. Maglisod tuod siya kakitaan na. Ambot daddy. Bahala siya sa love life niya. She make these hoes turn up. After a long time, nagkahigayon nagtugtugan nga solo. Way kauban ng mga business associates. Just myself. Murag feel na ko nga mo enjoy na. May tag, may mamit ko nga nangita sa log enjoyment aron kasi na po. Oh. Wow! Wa ba ko limbungi sa plano? Sinita girl. Ang babae nga akong kipangita. Siya na ang girl of my dreams. Dumayo na ganun kalibutan, sir, no?
Nagkakita ra maghihapon ta? Ikaw? Yes. Ako, Sir Julio. Anibal, kada ko nagkalainan si Tura. Ni puti siya mayo. Ni sexy. Uglabaw sa tanan. Sinita beauty. Grabe ko di mo makatutok na ko, sir. From head to foot, mangyod. Pero sa dili pa ko ni mo insultuhon. Sultihan ti ka. Nga ako ang tag-iya ini nga place. O kung may buhaton kang dili maayo na ako, naarang ako mga bouncer sa daplin-daplin. No. Huwag ko'y plano nga insultuhon ka. Gani, i-compliment pati ka sa dakong kausapan nga ako nakita ni mo karon. Mura kag healthy version sa mga K-pop idols. Huwag ko magkawit siya. Sa tinood lang, nakuha ni mo ang akong atensyon. Wa ko mahibaw kung sincere kasi mo gisulti, sir. But, anyway, thank you. Can I offer you a drink? Wa naman gyud magpakita din sa ato si Ira. Wa naman sad sa ila ang iyang mga ginikanan. Tuwa naman sa Negros. Ila naman lang ng mga paryente ang mag-anaan sa ilang bahay para manglimpyo. Mau ba nay? Yaon sa mga balita. Nidako og diyan tiyan. Ragwa man. Kay kung nimabdos gyud siya, imposible nga dili mahisgutan din sa ato eh. Na makakaligid siya. Wa na ba gyud siya maghasol ni Madong? Kaluyo si Ginoo nay, wa naman. Hinoon, maglisod sa siya kay sige naman ko biyahe-biyahe. Isa ko niya masakpan. Pinakabag-o na akong nabalitaan bahin niya. May kananan naman kuno siya sa syudad. Aw, kananan ba to o imnanan? Basta kay mga ingon anak. Aw may noon kung mauna. O ginaot nga, di na gyud siya magpakita pa nako. Usap ako. Di naman mawas ko na huna ito babayana. Nagpausap pa ka siyang tagway? Oo. Karoon lang yun na ako makita ang tinuol niya nga beauty. Murag nandutan na ba ko niya na. Lahi na yun ako gibati niya. Kaysa itong mga panahon nga naangin pa siya sa akong kapumot kami ko. Yun na patod. Buong pa niya. Siya ang tag-iya sa maong nightclub. Huwag siya mag-hiskot kami ko. Buot pang ipasabot. Ngaway labot si Biko sa maong nightclub. Sin City was a savior. Oh, you know it. Oh, you know it. Oh, you know it. Oh, you know it. Murag, nakahisgot naman ko ninyo bahin sa among split up ni Miko as business partners. That time nga may work ko temporary kang Jasper. Oh, nitrabaho ka ba di ay kang Jasper? Oh, ay ko ina nga, tiguang ka na, sir. Oh, no. Of course not. Tiguang good. Nalimot ng tingali ko tungkol sa kadagan sa kumagyo na hula. You know na, kung naaka sa negosyo, halos mag-awas-awas na ang sud si mo na hula. Hinoon? Sa ato pa, wa na yun may connection at utuhanan. Wa na gid, sir. Og wa na ko'y plano pa nga makig-connect pa pagbalik sa usa ka user. Ha? Yusef? Nagbisyo nitong tawanan. No. Dili na mo yung ipasabot nga user, sir. Kana bang
Kusog kaayo mo gamit sa iyang isig katao. Og human niya mapahimusli, ipadaplin na lang nga murag noog nga dili na niya magamit. Kung dili patungod nako, sir, di man ta siya magsilbis negosyo. Unsa ra gyud iyang hibawaan? Wa. Wa gyud lagi ayo tong tawana. Wa gyud, sir. Maayo lang to siya manggamit og tao. Mao nga sakto ra sad gyud nga imong gibawi si Elise gikan niya, sir. Mayo kinakaamgo ka na og may buwag yun eh. Actually, iya akong gi-kick out, sir. Kay gaplano naman to siya nga makigbalik ang Elise. Butang nga dili ba tabo tungod kay si Elise mismo ang walay interest niya. Mao ba, sir? O maayo hinoon nga wala magpailad niya si Elise. Kay ako, nailad gyud so sa taas nga panahon. Sebo, tibo iba sa Iya akong gipasaligan, sir. Napakaslan ko niya kung mas stable na unyang amo negosyo. Oh, Pero hayman, gipalid lang sa hangin iyang pasalig, sir. Kay nausaban iyang mga plano. Mas dako magud siyang makuha kang Elise. Kinsaragot ko. Onsaragot ko. Mong iyan akong giit siya puwera. Silang duha siyang inahan. Luto na ang among pamahaw. Kalabas gyud sa isda nga gilibod ni Darwin. Ay, ready na nin ako ang lamisa. Batangan ako sa mga pagkaon. Papaman manaog si Miko. Ingon man to siyang buntag siya mugikan pa ingon sa syudad. Sang piton una na akong daan, be. Miko! Miko! Dang! Uy! Giobo? Miko! Dang! Dang Miko! Wa na gilak, nay. Oh! One touch and you got me stoned. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka mo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning sugilanon. Swerteng di malasa. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon, Alex Repolyo Lara. Talit ka nato sa RMN Drama. In love with you. Kung mo to listeners, ang part 7 sa Swerteng Di Malasa, no? Dugay-dugay ito nakasumpay, pero sige lang. May kamutan, mahuman, hindi po na ito na drama o kapoy mga listeners. No? Kanya, mag-intro vlog na lang ko sa kuan. Sa part 7 po sa kuan. Kinsay akong bilion. Kay, para itso na, no? Gilamok na mga rin mga listeners. Lamok na mag-agtang. Mga listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga listeners. God bless us all.